Sa matag tingog sa tambol, mabuhi ang kasing-kasing sa Albuquerque. Kini dili lang ordinaryong ensayo, kini mao ang pagpaningkamot sa mga senderos de Albuquerque, mga batanon nga nagdala sa garbo kultura o kasaysayan sa among lungsod ngadto sa pinakadakong kasaulugan sa Bohol, ang Sandugo Festival Street Dancing Competition. Sa mataglakang sa ilang sayaw, makita ang disiplina. Sa mataglihok sa ilang lawas, mabati ang gugma alang sa kultura ug tradisyon. Luyo sa matag maayong pasundayag adunay walay kapoy nga ensayo, sakripisyo, paningkamot ug pagtinabangay. Bisan init ang adlaw ug kapoy ang lawas, wala sila muundag. Nagpadayon sila tungod kay usa ra ang ilang tumo, ang mapahitas-on nga pagrepresentar sa lungsod sa Albuquerque o pagpakita sa talento sa matag Albuquerquehan. Ang ilang sayaw dili lamang alang sa kompetisyon, kini usa ka sugilanon sa atong kagikan, sa atong panulundon ug sa espiritu sa panagiusa nga napahimong lig-on sa atong komunidad. Daghang salamat sa mga choreographer, trainers, musikero, ginikanan, mga voluntaryo ug sa tanang walay hunong nga nagsuporta. Ang inyong dedikasyon maong kusog nga nagpalihok sa matag pasundayag. Sa nagkaduol nga adlaw sa Sandugo Festival, nagkahiusa ang tibuok Albuquerque sa pagampo o pagsuporta kaninyo. Hinaot nga ang inyong pasundayag makapukaw sa kasing-kasing sa mga mananaw ug mahimong simbolo sa garbo sa atong lungsod. Mga asenderos de Albuquerque, ipakita ang inyong talento, ang inyong kasing-kasing ug ang inyong gugma sa kultura. Isayaw ang kasaysayan, isayaw ang garbo sa Albuquerque, isayaw ang espiritu sa Bohol. Padayon asenderos, padayon Albuquerque. Viva Sandugo Festival!